Paglaom taliwa nining gisagubang nga krisis karon. Kini ang gustong ipaambit nining grupo sa mga government employees nga nagproduce og sa kakanta taliwa nining pandemic sa COVID-19 nga naguluhan dili taniya pasagdan. Ang kanta gitagik ni Eduardo Butalid o gi-interpret ni Gerald Generalao. Pasabot ni Gian Godofredo, lakip pa ang team nga nagproduce sa awit, gusto nilang mapaambit ang mensahe nga di magpakawa sa pagtuo sa kahitasan bisan sa kalisod nga giagian nato sa pagkakaroon nga mudasig lang o mutuman gihapon sa tanang mga lagda. Girelease nila ang maong music video atol sa pagpatuman sa enhanced community quarantine dinhi sa ato. Kitang tanan maghiusa, magaputa-uban sa tong pamilya, pangayungon ta sa Ginoo, nga ang tanang nasakit silang tanan.